4 anyos nga bata nalumos sa dagat. Tanawan ninyo ang makaguol nga video, guys. Dili man taob. Dili man taob taas o unasan. Kamu ba na ni day? Day kamu ba na ni day? Day kamu ba na ligo? Naligo man to mama, naguyag naman to sila. Asa mamang mo gani? Asa man? Asa man kuyog gani? Asa kuyog? Dilan. Sus kaluoy sa bata. Bata nga naglutaw na las dagat, no? Usa sa mga nakakita diri. Wala naman mo nangita kung kauban. Kung may kauban mo to ni singgit ka na mo nga kinsa ning bata. Kinsa bata niyo kauban ba? Stilan. So na diri ron ang inahan kasama ang RB. Karon pa sila nahibaw ron. Ato na sa gitawgan ang Carmen Rescue, no? Atong gitawgan sila sa Messenger ni notify na to sila kasama ang RB. Onya dunay mga dunay sito gamay og first aid. Gi-applyan ni og first aid. Pila edad ani day? 4 anyos. Kapila man ni mong anak? Kapito. Kamu ba naligo dong? Ha? Ano man ninawa man siya ninyo? Ha? Kamaw ni siya mulangoy? Wa ka kabantay nga nawaan ninyo sa inyong grupo gani ha? Diin man mo nangaligo. Ditos tumoy. Jesus, layuan na ninyo na abdan diri no. Mga kuha naman mga 200 meters naman ning baybayuna kasama ang RB gikan sa ilang gikaliguan na di nagkanay na ni diring mga kanaan na noon diri ang inahan. Walang sana to tanduga kasama ang RB ay di matukib no. Akong tanaw ani wala na no. Luoy kayong bata no. 4 years old. Nakasi naay taga diri nga kamaog first aid CPR ni nila. Pero taon naman gud siya kasama ang RB. No, taon na siya. Onya wala na bugnaw na jud kayo. Ipak ang white. Stilan. Luoy kay tanawon diri kasama ang RB no nya. Dili man taob. Dili man taob taas o unasan. Kamu ba na ni day? Day kamu ba na ni day? Day kamu ba naligo? Naligo man to mama, naguyag naman to sila. Asa mamang mo gani? Asa man? Asa man kuyog gani? Asa kuyog? Dilan. Sus kaluoy sa bata. So mao to no ang atong nakita nga video karon. 4 anyos nga bata nalumos gid siya no o namatay. Dead on arrival gid siya pagkuha sa ambulansya. Nya kuan din siya bay kanang taga diha ra pun dapita sila sa ilang kuan. Kung asang dagat nga nalumsan sa bata, taga didto ra pud sila. Nya walay katong kuan, walay kanang walay kuan lifeguard. walay lifeguard kay kuan man kanang dili siya kuan gani Private. commercial. Dili siya commercial beach. So kuan siya pampubliko. Common nga kuan, common or public beach ni siya. So walay naka-assign nga lifeguard niya. Kuan pa gyud kanang ang kuyog ani mga kuan, mga igsuon ra. So nawan ni ang bata, wala mabantay sa ginikanan. Wala man tuyo mga bata ang ginikanan may nalipat. Nalipat ang ginikanan. Nga nabiyaan sa mga kauban, ng mga maguwang, mga igsuon. Kanilang excitement sa bata yung taon nga. Ganahan maligo. 30 taon, luya taon. Mao to atong Tagalog reaction. Ang leksyon nato ani nga ang kinabuhi nagkalas gyud din taon tungod sa mga panghitabo. So kasagaran man gyud kining ika-summer man gud, no? So nabantayan lang ninyo sa kining mga balita karon daghan na kayo nga tao nga lumos tungod sa kining Ligo, mga aksidente ba sa pagligo sa dagat, sa falls, sa swimming pool, o unsa pa na nga sa panadya nga tubig basta. Nya, pareha nang sapa, di gyapon na maayo. Nya, mao to akong kuan kining kasagaran gyud sa mga kuan ron no, tagaan mo na mo og reaction, pagtulunan kay sagaran ika summer gani naagi na siya ang mga pangitabo bahin anang mga
mga lumos. Bisa pag unsa ka maayo mo lang oy, ay lang Oh. kumpiyansa. Oh, dili kalikayan kay na gani Na gani na gitawag og bikog ba, bikog. naibikugan nasa uban kanang atakihon tungod gani sa fatigue kayo. Kanang kaon og baboy, nya nakainom o kuwang sa paway. Mao nang kasagaran may tabo sa mga kuan sa mga lumos. Nya dili jud maayo nga mga ligog dagat kuyog ang mga bata kay malipat mo kita kay happy mo gina sagot maglingaw-lingaw ta. Yang bata lingaw sa gayo. Nya kitang mga ginikanan Di o naman kitang mga maguwang kita ka bantay kay inom-inom ta, kaon-kaon ta, story-storya ta sa atong mga kaliwat. Nya later on di ta ka bantay ang bata na lumos na day. Minutes lang gani malipat ta sa minutes nga ang bata nagkuan na lumos. Pwede na gyud makabsan sa kinabuhi. Yung mao to akong remind sa kuan kasagaran gud ani kaning may tabo kani kung kanang kana ganing ika liwas sa pista bay? Liwas sa pista, Indot man liwas sa liwas sa birthday, liwas sa kanang selebrasyon, kanang bisag unsa pa nang kuan, mga anniversary, mga kuan yung nana. Mao na kasagaran so bantayan na to no timan-an na to nga ang kaning magsigi og kaligo sa dagat, sa falls, sa sapa. Nya labi na kanang igting kuan na sad. Summer manggod karon. Summer ba so nindot kayo iadto sa dagat, nindot kayo adtog sapa, nindot kayo adtog falls, nindot kayo adtog swimming pool. So mao na among warning ninyo nya kanang kuan sa ingana na. Kana gyud kasagaran may tabo kanang gikan sa selebrasyon. Kanang nag-celebrate ba nya ikaw ugma mga adto dito nya daghang kay mga bata, di mabantayan ang tanan kay naam gyud ang mga apo, mga pagumangkon, inana. Nya kasagaran pud mahitabo ana dito sa madisgrasya kanang mga pangpubliko. Nga, ay wa man na siya na settings good. Wa matan-aw nga daan nga ligtas ba ginang kaliguan diha. Wala may lifeguard. Sagaran na wala lifeguard, wala rescuer makakuan niya. Kumabot mo sa usa ka lugar ngayon na kinanglan pareha ng mga pinubre nga kaliguanan nga wala mga lifeguard. Kinanglan kanang kabalo mo sa kuan kanang kung nay mga emergency. Kinanglan na amoy kanang naibawan nga in kasog mahitabo din gyud kalikayan. Manada yung mga responder, nada yung mga tig-rescue. Contact number, Nanglan kay bawag gyud ka sa contact number diha sa LGU. Sa LGU sa kanang mga Bureau of Fire, sa kanang emergency unit, response team, mga inana o sa police station para dali ra kayo ang ma-respondihan kung simbako unsay mga disgrasya nga may tabo kung naata sa dagat, sapa, swimming pool or mga falls. Mao to condolence sa kuano kaning ginikanan sa mga paryente aning namatay nga 4 anyos nga bata o ginaot nga magmatngo na gyud ta. Lesson learn na ni kay sakit kayo sa atong kasing-kasing nga mawagtangan ta og kapamilya kung malumos sa dagat, maanod sa baha sa dagat or malumos sa falls kana naam sa mga kuan gud. Enjoy ang tatay ginamuna gool na hinoon. So muramig kuan ron nang lahi jud kay among paghimo ron sa video kay naguol gyud taon mi nagtan-aw sa bata sa video nag-imagine. So I hope nakahatag mi ninyo og pagtulunan. Palihog sa pag-share ani nga video. Pwede mo comment pud mo sa kuan kung unsa inyong ang i-suggest no. Kay dili man tanan opinion. O dili tanang opinion o suggestion nato o reaction nato sakto ta. Basi naapoy atong mga followers o atong mga viewers diri nga makahatag og kuan pagtulunan tambag ngadto sa mga tao kung unsay angay buhaton para malikayan ang mga disgrasya. So salamat sa ta kuan good dili ta ingon nga professional. Professional Dili man may mga expert anang kuana. Amo lang maghatag lami pagtulunan kay sama nang mga kuan disgrasya sa dagat, sapa or falls. Nag-uol gid mi kay sa tinuod lang kining bata gyud natawag og amo ning silingan sa kuan ba? Silbi atong lugar ba? Tagalungsod ni namo. So amo ning silingan kay tagalungsod pareha ra mig lungsod sa natabuan na ning mga na-aksidente nga 4 anyos nga bata. So salamat sa pag kuan tanaw sa atong video. Ginaot nga kamasad puhon magkauna-una mo mga ligo. Una-una hintaw ng safety sad ninyo. Salamat. Salamat ba. Okay, yung mga na to.
Salamat sa pagkuha mo. Pagsubaybay sa atong video. Rest in peace, Dodong. O condolence sa pamilya.